guys, so welcome diri sa tuang vlog karon no. Karon mo adto mi sa kong pamilya diri sa Altamberts. This is the first time na mga adto mi diri no. Nindot kay ni siya nga laag guys. First time na mo na adto diri. The good thing about this is wala mi gasto diri kay akong mama ang mo gasto sa tanan. As you can see, nakasulod na mi diri karon. First time na pagsulod diri, nakita gid namon sa kagwapo dayon ang lugar. Tanawan niyo guys. Tanawan kung hugaw ba. Pumunta namin kung asa pa entrance. So as you can see, na-up din sila yung mga playground na rin nga mo atuan later. The kids are really excited about this playground and all. So karon musulod na may karon dito. Of course, sabay na ko akong pamilya guys, no? So, mauni ang mulibre sa tanan ng akong mama. Shout out dia si Muhammader. Daghan kami makaon ron because akong mama libre tanan guys. Of course akong bayaw dere murag si General Bato. Sir, may hapon sir. May hapon. Oh, naanta. Birada. Para ako mga pag-umanggo no, tagas na kay mga hills guys. Vlogger pud ni ko ate guys. Na pud siya ihapon vlog. May follow din niyo no. So mosulod na mi dere karon. Okay. So kami kasulod kanahon na nami asa mi mo pwesto sa picture. Tuara. Okay? Ngita mi pwesto kasi gwapo lingkuran dre mga on. Naabot mi dre mga alas 3 sa hapon or mga 3:30 siguro. Init pagamay. Kagwapo ni lugar guys. Naday sila poy dre sa sulod, no? Napod sila murag underground pero pindot kini siya dre. Napay mga lamesa dre. Tanawan niyo yung mga views dre guys, oh. Pindot kayo. Murag mga kandila pero mga kahoy hamot kung sa mission style, no? Of course, tanaw mi sa mga menu, lingkod mi. Tanaw po na mo sa gawas pagkaninduta dre guys, oh. Tanaw ako. Tuwara. Kaimot-imot yung dre ba? Excited na kayo siya. Gusto na siya mo sa playground. Basta mga inita. So, yan na lang. Kung timo sa ta guys. Okay, timo mi. Tanaw mi sa menu. Ug sa dihang ang menu. Basta yung mahala. Pero worth it na po siya tarang guys. Kailan may ibog yung mga pagkaon. So, si Camila nag-order sa pagkaon. Isa may anada ni mga order. Kaya ako ipa-order naman eh. Ito rin pugos mga spaghetti. Kaya muna itong menu. Medyo pricey yun siya guys. Pero, again, worth it kaya po ng mga pagkaon na makaon ni Madre. Okay, so shooting time na, no? O mama, nagpa-picture na yun, nagpa-video. O nangaon na po mi dali karon napita guys, kay murag lami kay pagkaon dali. So gituyok na ko dali ang pagkaon sa mong ipang order, mga snacks lang sa. So ganina nakaingon mi nga magano mi. Mag-snack sa una, then mag-picture then mga hapon mi. Ug sa diha nga among snack na abot na mag 4,500. Ingon na lang si mama nga mag-order na lang mi og manok do sa Santos. Nindot kila mga kape guys. Naagibot sila mga kape dribble. Turay na mga kandila oh. Kandila ba niya? Ang sabi niyo tawag ng design eh. Comment down below. Of course, na pina-Instagram na to ang fields diyan. Nagawas dere para makita gini yung talang video diya. Actually sa unahan makita ninyo ang Mount Apo. Tuara, naabot na gid ang pizza na among gipaabot. Lami po ka ilang pizza dali guys. Nag-order pa yun sa Camille og manok. Ang kulang aning ordera ni kanon na lang yun. Kay snack lagi. Kaya mga kanon. Pero lami kailang manok dali. Kung mabalik ko dali gusto ko kanon na kong orderon og manok na kasi si Kwate guys. Na sobraan na po yung kasukar pa. Kapon ko arang pizza. Iskal na miya. Para of course lakaw-lakaw ka sa pagkanto na mo dre wa po kayo tao. Of course kung i-videohan ako sarili nga nagkawa ni pizza guys. Pizza ba ni manok? Pizza ba ni? Manok ni manok. Pero pinabite king. Naguba ang now. Pirada na po. Tuara. Bite king. So nagbaba na mi guys kay mga nag-snack. Nindot kay lang mga hagdanan dere kay murag even kita na no tanawar ko no. Tapos kung mamang pa video daw siya pag nao guys.
Okay, so naga na may karon dito padulong sa playground. Ito ang playground na nice kayo. Malingaw gid yung mga bata dire kung mga anto mo dire. Sabay siyang mamila. Of course, moadto po lang ako isa ka bugoy dire. Kay excited na kayo siya moadto sa playground. Naulahim na sila kaot. Slide dire. Pati mga dagko pwede mag-slide dire. Actually, try ko i-slide dire. But nakuha ba sa video. Let's go na. Yan. Are you okay? Kuya Vic, it's okay. Are you okay, baby? Dito sa heart. Unya, Nindot kilang view guys. Daggan kayo mong mabuhat dire sa family. Even kung nakiuyab dire, imo dalon dire, lingaw mo dire ba? Right beside Mount Apo. Doon si Mount Apo, tingnan natin. Tuwara ko asawa o, nagpabata-bata pod. Sige, pagduyan diha. Pag umana, nagpa-picture mo dire sa my heart. Yan ang nagtamid dire sa ilang gitawag na murag may tulay-tulay dahil duyan-duyan di asunahan. Basta ninduta sa view guys, kaya magdala na hindi mo maklaro ang Mount Apo. Tanawang Mount Apo guys. Tuwara ang Mount Apo. Doon lang kayo kung imo i-zoom in. Duyan mo na kumama. Wala ka diya. Taga ka try rin. Yung man drone. Tuwara, kulog ko ng cellphone. Of course, wifi. Try po siya. Pero matuyok pa po ang duyan. Human drone. Tuwara, naindot na kayo sunset guys. Yeah. After na picture, say goodbye sa sunset na pastang ninduta. Hinihinay na po may pang maklay pauli kay mura gabiin na, ningit-ngit na. So nindot kayong Altamars guys, if you wanna go here, pwede ninyo ma-search na sa Google Map. And then medyo pricey lang ang food pero not that pricey. Maybe times 2 lang if you're gonna compare it sa downtown area sa Digos. But it's totally worth it, labi na kung daghan mo mga audit to kay daghan din ng servings. So yeah, guys, thank you so much for watching this video and I'll see you sa next vlog. Muli amin. Bye-bye. Thank you, Altamars. Let's go.